Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipahimakak ni former House Speaker Martin Romualdez nga aduna siya'y kalambigitan sa usa ka foreigner nga negosyanteng nalambigit sa kaso sa korupsyon nga adunay kalabutan sa investment fund sa Malaysia. Base sa usa ka report, giingon nga si Patrick Mahoney usa kuno nga advisor sa Maharlika Investment Corporation ug kasagarang makitang kuyog ni Romualdez. Apan gipahayag sa kongresista nga wala sayay bisan unsang pakighimamat o pakigistorya sa bisan kinsa nga konektado sa Maharlika Fund. Ipasabot usab niya nga malisyoso ang mga report nga nag-ugma og issue bato kaniya. Una nang gipanghimakak sa MIC nga adunay kalabutan kanila si Mahoney nga napriso tungod sa mga kasong fraud, criminal mismanagement ug money laundering. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa ubang mga balita ug update. Amping tangtanan.